Bang. Saan ka bisigan mo na sige ka tawag-tawag? Kung sa may mga kaproblemahan nga, nanawag sa ako ang negosyo. Ako yung negosyo ba? Negosyo. Negosyo? May negosyo? Kung saan pa negosyo tinigay? Huwag pa balo sa akong negosyo di ay. Kung saan tawag ka nga? Sino ka tawag ka ina ka? Daghan kong apartment niya pang ibabangan niya sa unahan apartment. Apartment, balo ka. Sus, mas ilan ko. May paman mo eh. Ano ba din problema ko din? Problema gid ko sa kuwang ko. Ina, negosyo gid karon. Tok, unsa ba din problema din? Failure gid ko sa akong negosyo karon ba? Ay, wala yung negosyo din ay. Gusto mo makatkuan? Gusto mo makapulos akong negosyo? Pero kani. Kani mo na ko. At may pa ako matulog kaya ron makatkuan. Makaingon gid mo nga 1 failure gid ko kay. Limahan. May pa man buro mo. Lukuya kay. Oy, lagi. Ay, madaot ang iyang skin black ha? Init kayo. Init kayo. Pero kung saan po din yung negosyo? Ha? Kung saan po din mo negosyo? Okay kaya ang negosyo na ako eh. Bang. Ito dito sa unahan sa mato na to. Sige. Ay, sa ako sa una. Uy. Ay sa mato ta sa imong negosyo. Sige, Kung ikaw ikaw na. to, Kasi pero ikaw na. kining atong gikaon, isa may bayad. Kura. Kaya mo gabalaka kay nakoy. Ikaw mo yung nakulang kong negosyo. Ako'y bayad. Ay, kabalakan. Sorry, i-distract yun ang kwarta. Sorry. Ay, kabalakan. Ako'y bayad na tanan. Ako'y bayad na. Ha, sure ka? Oo, ako'y bayad na. May kwarta di mo? Nari, yung kwarta din. Ako'y bayad na. Ay, nagpagpilo mo kay manlako na ta. Ako na rin bayad na rin napita, no? Bawi lang may sunod. Baka ba di mo? Saan naging Kanindot na yung dalawang bibi, oh. 君の虜になってしまえばきっと Bibi, baka may bayad din na. Ang mata ni mo marama mag-abot na kayo na puti. Excited na siya makuha sa mga. Bang. Lagi yun, oh. Tanaw, palayo, mata ni mo. Bayad natin mo ka pag Hinaya. Maulaw. Ayaw, magkaulaw. Inuwi na sa danay mo. Pagkamaulaw, pagdala dito. Tugay na mas kalimukan ba? Pero basta abaw man mo dinig tindira, mahuyang ko ba? Ay, aram mata ni mo na abot. Ay, at bayad na. Ngayon nagbil. Baby. Wow. Thank you, ma'am. Meanwhile, Mong negosyo din. Init kayo? Kita ka na? Ha? Gine? Kasagutan mo na. Bang. Ay, mao ganing na failure kay ko. Pilan. Puro naman ang sagbot na wa may humay ana. Problema gid ko karon ba kayo? Bisag ang sagbot na dili na ko atin man mo ni abon daon nahinog na. Nihinog ng sagbot. Oh no. Pagkadako man ni abi mo man ni negosyo nga puro naman ang sagbutan in taon ay. Nampasanan pa man day na. Unsa na kanina ko ron. Sabi, asa ka to si bugtok? Na daw to'y katawag lagi po yung negosyo po lagi. Bang. Ay, bunda na kaya ito ba kayo tawag mo negosyo? Biliyor o giniimuhay sampo na imong pang negosyo puro na sagbutan. Pasakan oy. Puro na gini sagbutan. Oh, bitaw miingon ko sa imo nga na English ko. Sini, sa English. English. Biliyor. Sa pastil sus problema gid ko ani ba? Pagkalayo ra ni sa ko ang negosyo ba? Isa ba? Unsa po to imong giingon nga hinambog nimong negosyo nimo? Para dito sa unahan. Oh, unsa man dito? Bang. Kung walang patay, patay. Kung merong patay, buhay. Unsa man ang negosyo? Basta tuad to sunan. Tato na to ta. Tato may man ang makita na to. Murag bag-o nang negosyo ha ba? Okay ra kay ngani ra ni ako suto to. Pero para go normal ra ba? Ta. Oh, sige. Mo anak ra ko ron. Diha kay para maplastar ko na. Init kayo asar taw tumatawhana way. Susto araw. Bugtok! Bugtok na araman di kadra di ay. Pagkainit ra ba kayo? Bang. Bugtok! Na araman di kadre. Ha? Na araman di kadre di ha? Init kayo ba? Kanina ra. Kaina nga grabe kay ana araman di mo dire. Asa man napita? Kita na aram ko. Hoy, bugtok! Oy! Dili!
napakoy katawag nga akong kanegosyo. Naunsa man ning trabaho ang abi na ako og kining kaistorya na ako nga ikaw man ay asam di ta pa daw ani. Padulong nga asa ram putong isa oy nawa ng butupod. Ay basig na pa to'y gikabisihan. Sa may plano. Sa may imong negosyo dito ha. Ato tong Tuwa kay ikaw sa unahan kay no. Saban ato na to. oh, tara. Para mabalaan ato tang imong negosyo kay kung sa ginakakuan imong negosyo. Makakita magkaron. Oh, sige. Nainanawag. Nainanawag. Kayo sa man nawag. Sa? Akong negosyo. Hello. Sige na kay mo ano ko kay para ma-plaster na to ng mga tao diha na muabang. Kay Wala man si. Kaniman mo. Ay nakita na mo. Naknaw man nakapakita si mo ha. may minsan ka nga niabot ka kay ingon mo ko siya nga ang iyang negosyo na ko na nasunahan. Lagay na sunan. Lagay sunan ganing mo lang. Ato ko na tanaw kung kay na iyang negosyo na Sige, sige tara. Tata. Ato ba to? Sige. Hey! Mari na no. Sus. Ata ko yung itlog oy. Asa pa man nakita yun? Sungap kanina rin magbumaktak din ng utak. Welcome kay mo pirmi kay mong kaso dire. Usa man ikinong negosyo bel awak. Bahalag ikaw rin sulod asa oy. Nindot kay na mo ni negosyo dire. Mo ni negosyo. Pirmi kay mo makasudra bisan asa ana. Uy tao, basi ganahan ka. Ala pud. English. English kay gato. Cuman, sud mo? Tikoy ta. Ba, ayaw tayo kin. Wala pirmi kay makaso dire. Mo ni negosyo gyud. Bisan asa ana o pili ra mo pili. Mo ni negosyo nako. Mo ni negosyo. Mo ni. Sud mo. Tayo ra kay nasa akong negosyo. Gusto mo Mas layo pa gyud ni. Pa dito sa unahan ako ang negosyo. Anak, si pa negosyo. Puro apartment to, puro apartment. Apartment nasa likod sa gym. Gusto mo mutanaw dito sa akong apartment? Ang maayo ani. Abangan to, daghay nag-abang dito. Daghay nag-abang. Gusto mo mutanaw? Adi sa mumusod ani. Ay, bahala ka. Kung gusto ka musod, ikaw na. Maayo ni adto na to imong negosyo. Sige, tara. Nanatag diri sa akong apartment. Mo na ni. Mahon, eh. Asa man na pwede mo to? Ay, uy, laing nakapadir diha, oh. Nang nakapadir diha, kanang susulod ako, tanong puro nagipaabangan ako diha nga apartment. Kana, oo. Ipaabangan ako ng apartment, daghan na kinagbayad diha. Oo, samang taon mo, eh, nagkaliba man noon sa kuha. Tila. Sama di ay. Tama na luta. Para ako masumayo. Mauwa man mi. Ano maulaw man mo? Amang gani ko naulaw sa inyong negosyo. Pero para ma-prove gini ninyo ako ang negosyo, atong sudlon kung si kinsa na dihang nag-abang nga kapita. Sudlon, manuluta. Sa ikaw na. Sige. Uwa man ni. Yo. Ala mao di ini. Ay mo diyan taki. Wala din gate. Nausa ba 'yung taon mo? Subay pa mo sa. Sorry. Oh, diba? Oh, siyempre. Oh, dahil. Nakabangan ko. Ano ah? Kuha gid kayo dagtok no. Dako kayo, uy. May nito ako pa nito ni Sunahan. Unahan. Kapit sa unahan. Apa yun? Nakakawag ko. Nawa. No. Bay sila din nag-apa. Di na gid basta siya. Bawal kayo sila din. Muli akong negosyo. Diri sila nag-abang. Daghan gid nagabang. Nag-upal. Dako ka kayo no.
Nanghiga pa. Nanghiga Nanghiga pa pa. mo. Ayaw at pandisturbo. Ayaw mo disturbo. Hindi daw sabat dito. Saba. Ba? Oh, dali na mo. Ako sa mga ay mo. Ano? Ay nga. Gusto ang danas yung paabangan ako o diri, ha? Ako, yun ay. Ano man? Kailan kita pa dito sa unahan. So, pas ilan ay makakuan. At paran yun do. Oo. Mo panulo. Wala. Kayo. Nagtatatan ka rin lang kayo. Napagaling doon sa daan na sa una. Daan na sa una. Kasi na nalagabang. Ha? Oy. Tanaw lang ang higda. Nakatulog ka na. Pangbangon mo. Pangbangon mo da. Pangbangon mo. Pagbangon na daw. Napanin mo sa unahan. Asa naman mo? Ano managan man mo duha? Pastilan yun.